Kasano? Ayun. Yan, kita man. Makita batit. Sampai nakita sa? Kawan. So kita man, kita. Ito ni, ito ka kami ni. Ato, kita. Kawan. Ya, niya nga, one na datang. Ay, wan ng putang ina. Shit. Tani. Ada urik Apa na. teman. Sige nga na. Busy ka. So, ang laking gagamba niyan, no? Kakaibang gagamba. Lalo sila ba? Ang laking gagamba niyan. Yan, so napakalaking gagamba niyan. Bulabugan man tatlo rumor. Kita ba say? Sukit ang basit. Ay, nako. Nasaan na? Ayun. Yan. Napakalaking gagamba. Shit. Oh my God. Yan. Oh my God, shit. Ang gandang gagamba.